Usa ka wing van truck ang nakuhaan og video nga nawadan og preno sa Malungon, Sarangani. Samtang laing truck nga dunay kargang plain sheets nahulog. Driver samdan. Nakaalerto si Efren Mamak. Video kita ang usa ka wing van truck nga hinay-hinay nga miatras samtang ginasulayan og bangil sa usa ka lalaki sa pabahada nga bahin sa National Highway sa Malungon, Sarangani pasado alas 7 Huwebes sa buntag. Inuon naman ni obra sa driver paubos ang mga wing van og walay na angol. Apan sa laing bahin sa video, makita kining usa ka dakong truck nga dunay kargang plain sheets nga natikalbong na sa pangpang sa pikas bahin sa moong kadalanan. Nasuta nga nawad ang sabkini og preno og naigosab ni ini ang usa ka motorsiklo nga nakaparada. Most likely na siya na close control din na side sweep niya tong motorcycle nakapark sa pikas. Then sabay sila nahulog sa pikas sa left side sa kalsada. Matod sa Malungon Police, nakahiagom og gamayng samad ang lalaking driver ni ini og luwasab ang duha ka lalaking pahinante. Pulos sila taga Samal Island. Nagkaareglo na matod pa ang driver sa mong truck lakip na ang tagiya sa motor nga nadamay. Ginakuwaan pa sila og pahayag. Matod sa PNP, ang daginot kuno sa lana sa pagmaneho og sakyanan sa mga palugsong o pabahada nga bahin sa mong dalan ang posibleng hinungdan sa aksidente. Ang advice sa mga expert always engine brake. Ayaw mo pag neutral kasi usual ang na-result sa investigation nato kaning mga driver para makatipid mag-neutral para matipid ang gasolina. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, One Mindanao.